Kangitngit, o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod di ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag-adlaw, Lunes hangtod Sabado, sumay alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Tungod kay nasayod ang amahan sa kangitngit nga mao ang yawa nga ang kahayag o lamdag sa kalibutan mao ang simbahan, mao nga mangita gid siya og mga daghan kaayong mga pamaagi unsaon nga kitang mga tao malayo gayod sa maong kahayag o lamdag. Nagkadaiya na ang himuon niya. Magbantay ta usan niini no mga suking tigpaminaw no, kining wa pa mo kahibalo kanang kanang dictatorship of relativism. Wala ta kahibalo nga usa sa gihimo nga pamaagi o kasangkapan sa amahan sa kangitngit kanang dictatorship of relativism no. Ako ning nabasa sa basahon no, sa usagyod sa atong mga Santo Papa nga nagsuwat no, si Pope Benedict XVI no, ang unang Santo Papa no, before ni Pope Francis, si Pope Benedict XVI man to naa siya'y libro kanang gitawag og dictatorship of relativism. Unsa man ang dictatorship of relativism? Kanang paghari karon sa atong kalibutan ni anang gitawag ali og kanang ang kamatuoran kuno ang truth pa bago-bago usub-usub o daghang bersyon. Bantay ta ana kay kuan po ni siya kanang matahum o sa Tagalog pa kaakit-akit nga pagtulunan o kanang naglabiron sa atong kalibutan. Gani, posible nga kita karon na biktima na niini kay matahuman ni nga doktrina ha. Ngayon kay nindot ka ini kay adunay pagdawat o pagrespeto sa nagkadaiyang bersyon sa kamatuoran. Muha na. Ang ato hinoong kamatuoran nga gihuptan sa simbahan, maunay himuong sayop, maunay himuong dili tinuod, ug maunay himuong bakak. Magbantay ta kay kanang Isaias 5:20, gipahinumduman ta ni Isaias nga bantay ta kay muabot ang panahon nga dunay mga tao nga mag-isip o maghuna-huna nga ang puti himoong itom ug ang insakto himoong sayop
ug ang sayop himong insakto. Na karon kanang dictatorship of relativism, gihimong insakto ang kanagaling panghuna-huna nga ang kamatuuran lain-lain, lain-lain og kulor, lain-lain og version ba? Murag malibog ni noon ta kay usara may Dios unya ang pagtuo ko no, ang kamatuuran ko no mahitungod sa Dios lahi-lahi, no? Makalibog. Naay kontradiksyon pananglit. Naay kamatuuran pipila sa mga grupo moingon nga ang pag gamit og contraception sa pagplano sa pamilya okay ra na. Oh, naay mga grupo sa Protestante nga ilan ang gi-allow, no? By the way, kanang pag-allow ana gyud nga kanang contraception sa pamaagi sa pagplano sa pamilya sa atong research ana. Kung wa ko malimot mga 1930 ba to? O katong, kung wa ko masayop katong hugpong sa Protestanteng tinuhuan kanang Anglican Church. Kay sa ato gong hibawan, ang Protestantismo mo'y unang nag-allow anang contraception kanang sa pagplano sa pamilya. Kay before anang pag-allow, pagtugot sa mga Protestante anang paggamit o contraception sa pagplano sa pamilya, ang mga Kristuhanon before ana, no? Niuyon sa Katoliko nga daotana nga pamaagi sa pagplano sa pamilya. Kung mubalik bigyuta sa original, oh, karaan, muhatag ko ninyong example, kanang amahan sa mga Protestantismo, si Martin Lutero. Si Martin Lutero, supak ana. Uyon siya sa pagtulon ang Katoliko nga bawal yun ang contraception sa pagplano sa pamilya. Oh, kanang kabaluman mo gunsa na, no? O, di na ako naisgutan. O, bisan katupang si, kisa to, si Calvin o si John Wesley, parehas na sila, mga amahang Protestante na sila, parehas na sila nga niuyon sa daan na nga gipanudlo sa atong simbahang Katoliko nga kanang pagplano gali sa pamilya pinaagi o contraceptives o contraception kanang dili gali natural, dili rhythm. Kaya ang atong simbahan gud ang gitugot kana ra mga rhythm, sakripisyo gyud, no? Mura dili ni sila pa maingon sila nga dili manggud kasaligan ng gitudlo simbahan. Well, dili kasaligan kung mangita gitagsayon. Kanawang dili gali ta maantigo magpugong, dili ta maantigo og kanang abstinence, nga kana ra bang abstinence naa ba gyud na doktrina ra ba gyud ang Kristiyano kanang pagpuasa, di ba? O naanaapil lang pagpuasa sa atong pagtulunan. Pero dili na gali takabalo magpuasa kay ganahan regyong taglami, ganahan regyong tagsayon-sayon, mauna nga maganahan kita ang himuon na itong matahom nga doktrina kanang giusob sa Protestante. No? Sa atong nihibawan, ang unang nag-usob ana nga doktrina, kuan, pagtulunan, Anglican Church kanang giuluhan gani, ang founder ng Anglican, di ba si King Henry VIII, nga kanhi usa man puna ka Katoliko, ni rebuilde lang sa Katoliko, o ni biya tungod kay wala siya, wala ba tugti sa Santo Papa ang iyang gipangayo nga makigbulag siya sa iyang balidong asawa, no? O makigbulag siya, abi niya og musugot ang Santo Papa kay dako mangud pud siya natabang na himo sa simbahan. Naghuna-huna siya nga bisag unsa iyang pangayoon ihatag Santo Papa, nananghid siya sa Santo Papa nga tugtan siya nga makigbinyo og lain kay kuan, kanang na naman siya nahigugma pong lain niya. Kaya bawal man na. Balido man ito iyang kaminyoon sa asawa niya, una niyang asawa. O niya, mauna nga, nangayo siya o pagtugot sa Santo Papa, wa siya sugti kay ay dili pwede na. O dili pwede na. So mauna nga, nasuko siya o mibiya siya sa pagkakatoliko o iyang gimanduan dito sa England ang mga Katoliko nga mubiya na sa pagdumala sa Santo Papa mutong natukod ng Church of England nga siya mo'y amahan. No? Niya, daghang kayong obispo po na hadlok niya na na-appeal po niya. Unya, pero naay pipila ka pare nga wala mo tuo niya gipang lutos patay gani. Oh, dayon naay pila galitok na limot kun ato yung mga martyr isa ato nga limot kog mga ngalan kay na sana kulang pa pug kog basa gyud gisigig kaning research aning history, no? Basta kay nabasa na to na bisag kamo magbasa mo, no? Naana sa kasaysayan nga kuan mo na nga napurma ng Church of England. So sa pagsugod pa lang anang tinuhuan na foul na, no? Kay kanang tinuhaan na mo'y unang nag-usob sa daan na nga gituhuan natong sa mga Kristiyano nga kanang contraception
nga kanang pagplanos pamilya ginamit ng mga contraceptives, contraception, kuha na, bawal gina, no? Bisan itong mga unang Protestante, Martin Luther, John Wesley, Calvin, puros na sila ni uyon sa daan ng gituhuan sa Katoliko. Pero giusob nila, no? Giusob nila. Dahil mauna po na nahimurong truth oh, sa Protestante, unya kay mura mapog katuhuan kay tinuhuanon good po ng Anglican Church, di ba? Muna nga, para sa mga Protestanteng Anglican o mga Protestante, bisan manggali iglesia ni Kristo, ni uyon ana, no? O, niuyon sila. So, nahimo na ng truth po nila. So, kay truth man na para nila, o niya nga atong gobyerno po, kay wa may labanan ng religion. Okay, para galit na ko, ang atong gobyerno, indirect polytheism. Unsa man ang indirect polytheism. Kaya naman kung girespetuhan mong God, of course, mataho mong God po ni, no? Okay. Walay relihiyon nga kanang gidapigan. So, bisan unsa, okay lang. Basta kay magparehistro, dili man adakpo, no? So mauna nga lain-lain na ron og version ang truth. Nya kinahanglan respetuhan nato kay giprotehian man puno sa balaod nato sa tao. No, di ba? Mauna nga sa Protestante mo ni ilang truth. Then sa lain pod mo ni ilang truth. So lain-lain kuno ang version sa truth. Unya mo nay naghari ron sa atong kuan kanang kalibutan, di ba? Wa ta kabante ana. Nga gi-erase na giwala na tong pinakatinuod jud nga absolute truth. Kay kung maingon gali ka nga ang Diyos usara, absolute na. Ni ang iya pong pangagamhanan usara. Dili lain-lain nga magtudlo og lain-laing doktrina. Mao na karon gahari, mo ni karon nga kita nga naa sa kamatuoran medyo lisod ni bugat kay ining dictatorship of relativism, kay lain-laing version pabago-bago kuno ang kanang truth. Na? Karon pananglit ako musultik ko ninyo nga ang simbahan Katoliko mo ni original nga simbahan gitukod ni Kristo. Then maingon ko nga mo ni ang kamatuoran, then maingon ka para ninyo, mao na inyong kamatuoran, amo lahi pod. O na di moingon dayng hala. Iris tuod mo inyo, tuod po mig amo. Na mao na naron. Naghari na ang dictatorship of relativism. Ang atong pagtulunan nga absolute truth kay mo man gitudlo sa simbahan absolute truth nga tungod kay ang simbahan Katoliko mao ni original nga gitukod ni Kristo nga iglesia, mao ni ang giingon ni Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nakaron gihimo na tug daghan ang simbahan din lain-lain ang version sa truth. Mao na nay gihimo rong truth sa mga tao nga niuyon anang dictatorship of relativism. Napila man day ang truth usara man si Jesus Christ, usara pud ka simbahan iyang gitukod. Oh, dayon mauna ang gihimo niyang prime minister aning iyang simbahan una si Pedro. Dayon siyempre ang musunod nga mga successor ni Pedro mauna po na isilbi na tong prime minister nga mauna atong mga popes. Sunaan nila ang kuan pagdumala mahitungod sa faith and morals unsa gikamatuoran, no? Sumauna kung dili ta mo mutuo aning gitudlo sa simbahan Katoliko nga naa niya ang absolute truth na pait ka ini paminawon gyud sa mga dili Katoliko, pait gyud para nako pait man gyud no kung iuyuna nato ng dictatorship of relativism. Gani kanang same sex marriage na ay tinuhuan pud nga giallow na nila na moingon sila mo nay truth pud nila na karon maglibog ng mga tao kinsa gyud gahawid sa tinuod kay respetuhan man po na. Kay tinuhuan gud po na, no? Nya og moingon sila nga Katoliko ray tuhuan di bias mo ana man dayon. Ako na palabihon ako nga tawgon kog bias basta bias kus kamatuoran, no? Kay dili man gyud po daghang versions kamatuoran. Ang kamatuoran gud gihimo na tug murag software's computer on lain-laing version. Oh, naay moingon nga dili Dios si Kristo. O mo po na ilang tinuod. O naay moingon nga unsa? Chako no, daghang kay version sa truth. Naimingon nga ang kuan ka nang bisag naghatag o gahom o si Kristo sa iyang mga unang mga obispo, mga apostoli sa pagpamasahilo og sala, munang naikumpisal, naapoy miingon nga, di na tinuod, sayop na, di lita pwede mangumpisal sa pari. O ana, mo po na truth nila niya, mutuo ka ana, nga lahi mana, wa mana mo follow ang naagyod sa original truth yun nga gitudlo niya sa Sagrada Scriptura kung Biblia. Na mauna ron na biktima ta anong dictatorship of relativism. Gigamit na as demonyo ron. Nga mauna maghari o niya ikaw ron, kita ka ron na minaw, na igu ba ta anong dictatorship of relativism? Na ilalong ba ta ana? Nituo ba ka ron nga ang kamatuuran, pabago-bago, lahi-lahi?
Oh, lain-lain version. Murag super computer na. Version 1, version 2, version 3, version 4. Lahi-lahi. Ingon na bagod ang gitudlo diri sa atong Ginoong Hesus Kristo sa Biblia. Tanawa, bantay ta kay. Kung muabot na gali sa atong panghuna-huna nga ang simbahan, dili na mo'y atong final arbiter kana nabiktima na ta anang dictatorship of relativism. Ganoon kay, gani, no? Naasa daghang mga kuan ani, mga politiko maigo ani. Kay na ay mga congressman kining senador pagani nga ilang i-challenge ng pagka-final arbiter when it comes to faith and morals ang simbahang Katoliko. Ganoon man kay i-challenge nila, sila na kuno husto ang simbahan na sayop. Unya, unsaon man pagkatuman anang Mateo 18:17 be? Mangutana ko ninyo, pamalandong ko no. Mateo 18:17 nga kung doon ako na yung mga pangutana na ay mga kalibog o bikel-bingkel, doon ay husayon, eh, unsa may giingon ni Kristo diha. Kung dili siya maminaw anang kuana sistema, i-add to sa iyang simbahan. Kung dili ko na maminaw sa iyang simbahan, isipong makasasala. Nasa ato pa, diri sa yuta, no? Kung atong tamdan ang gitudlo ni Kristo, ang final arbiter ay diri sa yuta, dili gali gobyerno sa tao. Gobyerno sa Diyos ang simbahan. Mateo 18:17, basa. Unya sa Lucas 10:16, unsay giingon ni Kristo, ang naminaw ninyo akong simbahan, samarang naminaw nako, ang wala minaw ninyo, wasab minaw nako. O na, di ba? Sa ato pa, kinahanglan yun nga ato yung paminaw ng simbahan nga tinuod nga gitukod ni Kristo. Nya karon ato mang ikumpetensya ng pangagamahanan nga tawhanon. Di man kumuingon nga dili ta matahod sa pangagamahan ng tawhanon. Kinaara man po na sa Biblia nga tahuron ang gobyerno. Pero kung musukwahi na ang gobyerno sa pagmando sa Dios nga gidumala sa iyang simbahan o kanang iglesia nga gitukod ni Kristo, kung mukontradik na galit na, unsay giingon diya sa Biblia, buhat 5:39 ba na, kung wako masayop sa teksto, it's better to obey God rather than men. O na nga kung ang balaod na galit sa tao, musukwahi na sa balaod sa Diyos, kinahanglan ang sundo na to, katong balaod yun sa Diyos, bahala nag mga suko ng mga tao diya o atong gobyerno. Kay, maulahi man yun, kumplikto man yun ang balaod sa tao o balaod sa Diyos. O, ang balaod sa Diyos, kuanra kanang ang tanang tinuhuan murag equal ang panglantaw. Unya kaysa sa Dios di man usa ra may tinuod ana. Kay usa ra gud ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay tawgon ni tag bias, okay bias gud. Tawgon ni tag bias pero palabihon ako nga tawgon kog bias sa kamatuoran kaysa tawgon kog bias sa kanang tawhanon. Ako abi ninyo no kung tanaw na to ang sistema na to sa kalibutan, pananglit kong na ako'y damgo mga mahimong politiko. Pananglit na ako'y damgo mga mahimong politiko. Ako man yung tanawon, unsa na nang uso ron. Unsa yung gihigog mas tao, di ba? So, pagtanaw na ako nga ing tao, ingon ani, nga daghang kayog version sa gituhuan, so, natural, liligi ko manudlo nga usaray tinuod. Mayingon yung ko nga, ako yung respetuhan o mayon ko, ah, sakto gihapon ng inyo. Ang inyo po, sakto gihapon na. Oh. O na, parang may masuko. Parang, tanang klase sa mga tao, mubuto na ko kung mulansar ko diya sa politika. O, oh, basta uyunan ako ang inyong pagtuo, uyunan po na ko, o, oh, bisagwa na, nagkaranrakas na, uyunan na ko na, nga naman, kay kung mayon kong sayop na, suko mo na ko, di gan mo mabutar na ko, di ba? Pero ang pangagamhanan sa Diyos dili ingon ana. Ug unsay tinuod, tinuod yun na bahala pag mga suko mo. O katong gibuhat dahil sa atong Santo Papa panahon ni King Henry VIII nga makigdivorce siya, makigbulag siya siyang asawa, wa mo sugot Santo Papa kay bisag unsa og balibali ng Biblia, dili mo sugot ang Diyos ana kanang divorce. Umaw na nga, bahala nagpat yun. Basta palabihon yun na ito ang pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Sayang kayo, gituluan tas Ginoo ang Lord's Prayer, amahan na mo anak ka sa langit, pagdaigon imong alan, matuman ang imong pagbuot. Unya, ang ato na imo'y matuman. Diba muna kitang Katoliko nga nung niligid mawala ng Lord's Prayer na to, bisan sa Rosario na anang Lord's Prayer, no, amahan na mo.
ni isang unsang pag-ampo. Dili gid mawala ng Lord's Prayer, di ba? Kay mo man ay tudlo og Ginoo, amahan namo na kasalangit pagdayagon imong ngalan matuman ang imong pagbuot. Unya dili di ay. Oh, pras ni King Henry VIII. Unsa may pagbuot sa Dios? Ang pagbuot sa Dios nga atong tumanon ang unsa igi tudlo ni Kristo. Si Kristo sa diri pa siya sa yuta, sa wala pa siya mo kayab ngadto sa langit, iyang gihimong prime minister si Pedro, but pasabot, visible head. Sa ato pa ang pagdumala ni Pedro, mao nay pagdumala ni Kristo diri sa yuta. Kay iya manggitahasan si Pedro nga mudumala sa iyang iglesia diri sa yuta. Naa sa Juan 21:15-17. Sa ato pa kung kinsay mo po makapuli sa katungdanan ni Pedro, klaro man na mo man na atong mga Santo Papa. So mao na ang ilang pagdumala mo yatong tuhuan. So kung dili ta mo mutuo sa ilang pagdumala, but pasabot ni rebuild ta mo ta si Lucifer nga nahimong yawa. Nga ni rebuild sa pagmando sa Dios, kay klaro man nga ang simbahan ni Resyuta mao ni ang pagmando sa Dios nga iyang gipadumala og tawo. Mayong ka nga Veritas, inana day na ang pagmando sa Dios iyang gipadumala og tawo. Na mao gyud kay bisan pa sa daang testamento, katud ang gingharian ni David, gingharian man do sa Dios nga gidumala og tawo. Yung kinahanglan ang mga tao ni Adto musunod Diyos pagdumala ni David. Kay pangagamhanan man to sa Diyos nga siya may gipadumala. O nakaroon kay ang gipadumala ni Kristo sa wapagin siya mukhayab gato sa langit na taliabot na dito man niya gipadumala ni Pedro. No, Juan 21:15-17. Unya ang katungdanan kung mabakanti dunay mupuli. Nga karon tanaw na to sa history. Kinsa may nakapuli sa katungdanan ni Pedro sa dihang nabakanti? Naa sa history, klaro, si Linus. Dayon si Cletus, dayon si Clemente, dayon karon ang atong present pope, no? Visible head mao si Pope Francis. Unang kinahanglan mo pa ilalom taugon sa mga doktrina, gitudlo aning simbahan na kay ang simbahan lagi haligi og sukaranan sa kamatuoran. No? Unang Timoteo 3:15. Nya karon unsa man atong gihimong haligi sukaranan sa kamatuoran ang gobyerno sa tao nga masalay pun ra ba na? Unskin sa man ang atong gihimong haligi og sukaranan sa kamatuoran kanang imong kuan da higala nga sige nimo ana nga sige tabang nimo. Oh. Unsa may gitudlo sa Biblia haligi og sukaranan sa kamatuoran? Unang Timoteo 3:15 dili gali Biblia? Basahan ra gud ninyo. Na may uban miingon nga pangutan unog. Unsa ang haligi og sukaranan sa kamatuoran? Biblia. Dili na mao, di na correct. Na ay mga tinuhuan ron mo na ilang itudlo nga ang haligi kunog sukaranan sa kamatuoran Biblia. Di na tinuod. Nga nung dili na tinuod, sulay kun ang Biblia ra may pasagda nimo. Di ba? Mabahin-bahin ang mga tao. Ano man? Lahi-lahi magpagsabot ang mga tao. Ang haligi og sukaranan sa kamatuoran katawhan na nga gitukod ni Kristo, simbahan. Naa sa unang Timoteo 3:15, ang simbahan, ang iglesia, mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nga naman, kay kanang simbahan, mo manay mo interprets Biblia. Kay kung Biblia repasangin lang nimo, lahi-lahi mag-interpretation mga tao. So kinahanglan naagi grupo sa mga tao na ang ilang pagsabot mo na authorize. Mo na final arbiter. Klaro man nga ang simbahan mo final arbiter, Mateo 18:17. Muna nga karon kung muingon galita nga ang simbahan dili mao igo ta siya wa ana. Kay sa manibot po sabot kita na no i-correct. Ang simbahan mo dili mao. Mo na gi-challenge na to ang authority sa simbahan. Pamalandungan ra gud naton ang Daniel 2:44 mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Daniel 2:44 unsay giingon diha tagna na. Sa panahon ni ining mga haria, ang Diyos sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili na gayud malumpag. Unsa man na? Unsa may katumanan ana? Dili po na katong gingharian ni David, kinapukan man to. Nawala man to. Mubitang gitagna nga pabangunon to pag-usab, i-restore na sa Amos. Unya, kinsa man gyud mo restore ang Diyos. Na, unya, kinsa may nituman ana si Kristo, Diyos nga nagpakatao, nagtukod og simbahan o gingharian. No? Kaya simbahan o gingharian, maura man na kung sabton, kaya gingharian man na ni Kristo. No? Kanang simbahan. O mo na, naa sa Mateo 16:18 ang katumanan ana sa pag-ingon ni Kristo, Pedro, bato. Sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan o gingharian. Nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog. So maoni, ang isimbahan na gitukod ni Kristo, maoni ang katumanan sa gingharian sa Diyos nga dili na malumpag. Pero wala pa ni mahuman ang trabaho, ani? Kay wala pa man ni luhod tanan. Ang mga hari o ang tanang mga leader, mga presidente, wa pa mo luhod tanan ang sa simbahan. Sa gingharian gitukod ni Kristo, maon ang padayon pagihapon. Pero kung tanaw ni mo sa history, makita na to.
nga kining Katoliko very victorious, di ba? Daghang ni kontra ani nga wala na tong uban, ang uban wa pa noon pero mura gihapon mo abot ra gihapong panahon mga wala ra ni sila. Kay history repeats itself. Tanawa sa history basaha katong gobyerno lang ni Napoleon Bonaparte. Kato usa to daghang kaing ni kontra aning simbahang Katoliko bisan gali ang imperyo sa Roma nga gidumala og mga emperador. Nahugno na lang ang imperyo sa Roma ang simbahan padayon gihapon. O daghang mga gobernador tao nanungha uban atake sa simbahan. Daghang kaing gatabang. Oh, tanawa, nangawala na tong uban, ang uban wala pa. Pero sigurado gyud ko, mangawala ra gihapon na sila tanan. Ngano man, Daniel 2:44, ang Diyos sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili malumpag. Unsa mang institusyon sa kalibutan ron nga napamatud-an ang iyang kalig-on, Katoliko ra man. Unsa mang grupuha ang ni-challenge sa kuan sa existence sa Katoliko? Mga Protestante, awahin naman na. Awahin naman na sila. Kumiyong kagkatoliko 33 AD sa pagsugod ni Kristo, mag 2,000 na katuig. Unsa man, bisag mga gobyernong tawhanon, awahin na. Gobyernos Pilipinas, gobyernos Alemania, gobyernos Amerika, China, tanan awahin na, puros katoliko, nangatukod ng mga gobyerno ha. Yan, mumanggali na hinungdan, nga nung maulaw ang gobyerno kung iparehistro ang simbahang katoliko, nga naman. Ang ubang mga tinuhuan, iparehistro gyud sa SEC, di ba? Nga naman, kay awahin naman sa gobyerno. Pero ang gobyerno, maulaw kung ang simbahang Katoliko iparehistro, nga naman. Nga nung iparehistro man ang Katoliko, nga una pa man sa gobyerno sa tao. Dapat ang gobyerno sa tao may muparehistro simbahang Katoliko. Ana, agin unta na. Hing Katoliko mag-iuna. Naman to inikihaan ng Katoliko bitaw. Gisulayan nila kay ngano kuno unfair kuno ngano ang Katoliko wala marehistro. Ingon na simple lang tubag sa gobyerno. Ang anong irehistro man ang Katoliko nga una pa man sa atong gobyerno. Mao na siya lohika diha. So mga igsoon, atong pamalandungan na ang kanang mga puntuha o padayon ta ugma kay wa naman tay igong panahon. Okay, sa gihapon sa ngalan sa atong mahal nga inahan Mother Mary. Pag kinaguan sa atong simbahan, kini ang inyong alagad no sa lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa atong amigo no sa technical side, Danny Luod o Tax Ilumba, hangtod ugma buhon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog, madag-adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.